Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, storms, and snares, I have already come. This grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. And when this flesh and heart shall fail, and mortal life shall cease, I shall possess within the veil a life of joy and peace. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, with no less grace to sing God's praise than when we first began. Amen. Let's go to the Lord in prayer. Ginoo, salamat kayo sa amazing grace nimo. Diin kami Ginoong mga makasasala, wretched, crooked, kaniadto nagkinabuhi dinha sa pagpakasala, wa pinaagi sa amazing katingalahan nga grasya nimo nga imuha kaming giluwas ug gidala gikan sa kangit-ngit ngadto sa katingalahang kahayag nga mao ang gingharian ni Kristo Jesus. Salamat Ginoo sa imuhang paghatod kanamo. Wala kami makakaplag, dili sa mong kaugalingon kami makakaplag nini nga grasya. Imo kining gihatag kanamo as gasa. Lord, wala kami gibuhat nga imuhang angay nimong kaluyan. Apan gikaluyan mi nimo Ginoo samtang kami mga makasasala pa. Amazing kayo nga grasya. Niini nga kabuntagon among isgutan si Kristo Jesus. Ang iyahang kinabuhi, ang iyahang mga pagtulunan nga makita din sa Biblia. Lamdagay kami Lord. Ako Ginoo nga magatudlo niini ang mga nagapaminaw. Ikaw Ginoo magpasabot kanila sa sayon ug yano nga pamaagi nga makuha nila ug ma-apply sa mga matag usa ka kinabuhi kini nga mga pagtulunan. Kining tanan among gipasalamatan in Kristo Jesus. Amen and amen. Okay, sige, once again, maayong buntag sa matag usa. Ato ang gipadayon ang pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa Panimalay no sa Salili family. Ug ato ang gingidayeg ang Dios niya na tungod kay nagpadayon atong pagtuon ug naa na ta sa ikapito nga session na nato karon. No, tama ba? Ikapito o ikawalo na. I think ikawalo na, no? Sukat pagsugod gid nato. So karon nga adlaw, karon nga kabuntagon, padayon na nato hisgot ang mahitungod sa tema o title nga naguluhan og nganong si Kristo ang imong gikinahanglan. Christ is all you need. Siya ang imuhang gikinahanglan. Ug nahisgutan na ni una ni Brother Carlo, ako ang padayonon karon. Kung aduna kami mga Biblia, basahon nato dinha sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 30 hangtod sa 31. Okay, abrahan nato atong mga Bible, ha? 1 Corinthians
1 verse 30 to 31. Akong basahon sa Bisaya. Tungod sa gibuhat sa Dios, anaa na kamo karon kang Kristo Jesus, nga nahimo natong kaalam gikan sa Dios, nahimo nato siyang pagkamatarong, pagkabalaan o pagkatinubos. Tungod niini, ingon sa gisulti sa kasulatan, tuguti nga ang pagpasigarbo, magpasigarbo diha sa Ginoo. Amen. Ang giingon din sa atong teksto nga gibasa, tungod sa gibuhat sa Dios, anaa na kamo kang Kristo Jesus. Kinsang nagbuhat? Ang Ginoo. Dili ato ang kaugalingon. Dili tungod kay ni desisyon ta. Dili tungod kay ni nagustuhan na hunahunaan nato nga mga lagad sa Ginoo. Ang giingon sa kasulatan, tungod sa gibuhat sa Dios. Mo nang angay natong pasalamatan ang Ginoo ana, tungod sa iyang gibuhat sa ato ang kinabuhi. Gidalatan niya nga ato kang Kristo Jesus. Ug si Kristo Jesus, siya ang ato ang kaalam, no? Kaalam nga gikan sa Dios ug naisgutan na ni Brother Carlo. Dili ta makaila sa amahan, gawas kung ang anak mo explain ngadto kaniya. Ipaila ni Kristo Jesus ang amahan dinhi kanato. Kay pinaagi kang Kristo Jesus, naklaro pag-ayo ang maong pagpadayag sa Dios. Nga kaniadto sa Old Testament gipadayag pinaagi sa mga pananawon, sa mga propesiya, sa mga propeta. Ug niini nga katapusan nga mga adlaw, si Kristo Jesus na gyud ang nagpaila sa Dios Amahan. Munang giingon sa John 1:18, no one has ever seen God, only the begotten God or only the begotten Son of God nga si Kristo Jesus, and siya ang nag-explain dinhi kanato sa Amahan. Ug nakaila ta sa Dios tungod ni Kristo Jesus. Okay, so angay natong pasalamatan ng Ginoo tungod na gihapon sa iyang gibuhat. Ug ikaduha, siya ato ang pagkamatarong, no? Walay pagkamatarong nga naa dinhi sa tuwa nga dawaton sa Ginoo pabulotang ano? Kay tanan natong pagkamatarong nga gibuhat dinhi sa kalibutan sa atubangan sa Dios, trapuhan lamang. No? Ang dawaton sa Ginoo nga pagkamatarong dili ato ang pagkamatarong, kundi ang pagkamatarong sa iyang anak nga si Kristo Jesus. Katong ni anhi si Kristo Jesus dinhi sa kalibutan o nagpuyo, nakig-uban sa tawo, nagkinabuhi nga matarong, gituman niya tanang balaod sa Ginoo. Ug siya namatay dito sa cross alang sa ato ang mga sala. Kato nga pagkamatarong ang gikinahanglan nato para makabaton ta og kaluwasan ngadto sa ninining nga kalibutan o makaabot kita dinha sa Dios. Tungod ra gihapon kang Kristo Jesus. Mao nga gikinahanglan gid nato si Kristo tungod kay siya ato ang kaalam ug pagkamatarong. O karon nga kabuntagon ato ang padayon ng paghisgot nga si Kristo Jesus, dili lang siya ang ato ang kaalam, dili lang siya ang pagkamatarong, siya usab ang ato ang pagkabalaan. Unsay kalahian sa pagkamatarong sa pagkabalaan? Kinsa may hatag og kanang mura og mubo lang nga kalahian may tungod sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Ang pagkamatarong, magbuhat lang ka sa matarong sa kalibutanan niya pagka kinayahan niya samantala ang pagkabalaan Kristohanong binuhatan. So sa moto no ang giingon ni ate, ang pagka matarong mo ang pagkinabuhi sa kalibutan nga matarong atubangan sa tao. Okay? And then ang pagkabalaan mo ang Kristohanong pagkinabuhi. Okay, sige. Pwede, no? Tama po. Kasi sa ang pagkinabuhi nga matarong mo ang pagkinabuhi dili matarong. Unsa ba tong dili magkinabuhi nga dili matarong? Siyempre nagkinabuhi diha sa sala, no? Nagasupak sa balaod sa Dios. So laktod nga pagkaistorya ang pagkamatarong mo ang pagtuman sa kahubuton sa Amahan mo din na nakasulat sa balaod, ang pagtuman sa balaod ug ang paglikay sa sala, no?
Mao kana, pero ang pagkabalaan mo na ang pagka-separate, pagka nilahi ba. Kinabuhi Diyos. Oh, nga dinhi sa kalibutan naging uban ta dinhi, nagkinabuhi ta dinhi sa kalibutan, pero separate o lahi. Dira man nagikan ang word nga sanctification o kanang pagkabalaan o holiness sa sing lengguwahe sa Biblia. Mao na ang pagka nilahi, separate, no? Sanctification mo na tong isgutan niini, pagkabalaan, nagkinabuhi nga uyon sa kabuton sa Ginoo, tama, pero pagkabalaan nga dili, walay sala, walay holy like God is holy, ang Dios balaan man, wala nga kita usab dapat magkinabuhi nga balaan. So mo to, no, hisgutan na to karon ang sanctification, o para mas masabtan nato nga kang Kristo Jesus lamang ta makabaton og pagkabalaan. Yes, nakabaton na ta pagkamatarong ato kaniya, tama? Sa diha nga giluwas ta niya dito sa cross, siya ato ang nahimong pagkamatarong. Ang iyang pagkamatarong napasa dinhi kanato, na impute dinhi kanato. Mo na nga sa mata sa Dios, matarong na ka. Okay, gi-justify sa husgado, sa langit ng husgado, nga kining mga makasasala matarong. Wala pa kay gibuhat nga matarong ni ana, nituo lang palang ka kang Kristo Jesus. Karon dawato na ka sa Dios, isip matarong. Isip matarong, no? Justified. Just as if wala pa ka naghimog sala. Like you are 100% righteous tungod na kang Kristo Jesus. Karon, human sa pagkamatarong nato, sa justification nato, unsa na may sunod ani? Mao na ang pagkinabuhi nga balaan. No? Mao na karon mosulod ang sanctification. I-sanctify ta sama sa usa ka bato, usa ka bulawan nga giagi og kalayo. Murag ing ana, no? Si Kristo Jesus ang ato ang sanctification, no? Mo na nga gikinahanglan gyud nato siya. So ngano nga gikinahanglan nato ang sanctification? Mo na una natong isgutan ngano nga why do we need this sanctification? Because ang usa ka kinabuhi nga dili balaan, okay? Dili makapuyo sa langit. Nibalikon ako. Nganong gikinahanglan nato ang pagkabalaan o sanctification? Kay dili ta makasulod sa langit kung dili ta balaan. Okay? Kung dili ta balaan. No holiness, no heaven. Ang giingon din na sa Mateo 5 verse 8, bulahan ang putli o kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Kabalo mo nga nung dili pa ta makita sa Dios, nining samtang nagpuyo pa ta sa kalibutan, tungod kay dili pa kita balaan. Nisulod pa ta sa gimatarong na ta sa Dios, pero gihinay-hinay pa ta og proseso dinha sa pagkabalaan. Moabot ra gyud sa panahon mga kaigsuonan, in the state of glorification, nga diin makakita na ta sa Dios, kay putli na ang ato ang kasing-kasing. Nakaabot na ta sa 100% nga holiness like God. Pagkabalaan nga walay bisan gamay nga mancha nga ubuling o bisag kagamay sa muta o abog nga sala. Balikon nako. Walay makasulod sa langit bisan o gamay nga tuldok nga pagkamagkadautan o pagkadili balaan. Makasulod sa langit kadto lamang 100% holy. Holy like God. Balaan nga sama sa Dios. Kay dili ta makapuyo dito. Only katong putli o kasing-kasing ang makakita sa Ginoo. Ang dili makakita sa Ginoo didto sa gitawag judgment. Nga didto sa impierno diin ipadayag sa Ginoo ang iyang 100% nga kapungot, didto niya itambog sa linaw nga kalayo ang kadtong mga dili balaan. Ug mabasa nato na sa Revelation 21
1 to 4. Atong basahon ang Biblia nato sa Revelation o pinadayag, bersikulo 21, pinadayag kapitulo 21, bersikulo 1 hangtod sa 4. Unya akong nakita ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta miagi na. Ug ang kadagatan nahanaw na. Akong nakita ang balaang syudad nga ang bag-ong Jerusalem nga mikanaog sa langit gikan sa Dios. Nangandam sama sa pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang bana. Ug nadungog ko ang dakong tingog sa trono nga miingon, tan-awa, ang puloy-anan sa Dios uban sa katawhan ug magpuyo siya uban kanila. Mahimo silang iyang katawhan ug ang Dios sa iyang kaugalingon makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pagapahiran niya ang mga luha gikan sa ilang mga mata ug wala na'y kamatayon o kasub-anan o paghilak o kasakit, ang daang butang miagi na. Mga kaigsuonan, mao kini ang lugar nga giandam sa mga balaan. Ang balaang syudad sa Jerusalem, diin kadto mao ibigto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, diin magpuyo ang matag usa ka balaan, walay gamay man siya nga sala. Magpuyo dikto nga naay kalipay o wala nay kamatayon o kasub-anan o paghilak o kasakit, kay kana sila nga mga butang nang labay na, kay dikto na sila parte sa unang kani ato ang gitindugan karon, mao nay ang unang langit ug ang yuta. Pero ang bag-ong langit ug bag-ong yuta maabutay pa, no? Maabutay pa ug mao na ang ato ang gipaabot. Pero ang gingon sa verse 27, ang mga dili balaan. Liko na ko ha. Ang mga dili balaan o mga dili hinlo, dili makasulod dito. Ang gingon din na sa verse 27. Okay. Revelation 21:27. Nara sa ubos dito sa atong gibasa. No? Revelation 21:27 nag-ingon, ug walay dili hinlo nga makasulod ni ini. Ni si bisan kinsa nga nagbuhat sa bisan unsang butang nga makauulaw o malimbungon nga makasulod apan kadto lamang kansang mga ngalan nga nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Klaro man kay sunan, no? Nga ang langit is para sa mga matarong balaan. Apan dili makasulod dikto ang dili hinlo o dili balaan. Dili makasulod. Mao nang gikinahanglan nato si Kristo Jesus kay siya ang ato ang pagkabalaan. Pero kani ang pangutaan na. Di ba giluwas naman ta sa Dios. Ngano man nga ang mga dili balaan dili makapuyo sa langit. Because kay ang heaven is wala gibuhat para sa mga dili balaan. Okay? Ang kalangiang langit, ang giandam sa Ginoo nga bag-ong langit o bag-ong yuta, wala gibuhat para sa mga dili balaan. Gibuhat lamang kadto para sa mga balaan ug mao to ang promise sa Ginoo. Ang kalangitan is a glorious place. Ang langit, ang bag-ong langit ug bag-ong yuta giandam sa Ginoo, glorious place. Nindot balaan nga lugar. Diin ang Dios magig-uban og puyo sa tawo. No? Makita na nimo ang Dios sa imuhang mata. Ug ang Dios magig-uban og pagpuyo. In other words, ato ang lengguwahe, silingan na nimo ang Ginoo. Ug kauban na nimo siya pagpuyo, makita nimo siya sa matag adlaw, matag higayon, makita nimo siya. Makig-uban kaniya, makig-istorya sa nimo. Makig-istorya po kaniya. Nga sama nga murag sa tuwa, murag silingan nga kauban pagpuyo sa kalibutan. Ug ang Ginoo nagkig-uban na, pero ang Ginoo balaan man, bot pasabot, balaan pod ang nagpuyo didto. Walay mga kawatan, walay mga bakakon,
Walay mga palaaway, mga manlibakay, mga manggilalison. Wala dito. Mo nang nga kinahanglan nato ang pagkabalaan kay makig-uban man kahata sa Dios nga balaan. No? Special presence sa Dios naa didto. Mao na nga walay unholy nga makapuyo dito sa langit, sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Now, moreover, if ang kining mga unholy mahimo silang balaan, okay? Mahimo sila balaanon sila, makapuyo na sila dito. Apan kung ang dili balaan, dili gyud makasulod sa langit kung sila mapabilin sa ilahang pagkamakasasala. Mao na nga kinahanglan nato ang pagkinabuhi nga matarong, ug dili lang pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi usab nga balaan, separate sa kalibutan, no? Og duol sa Dios. Okay. Unsa man ay buhaton sa mga taong balaan nga naa didto magpuyo sa bagong langit o bagong yuta? Magdayeg sa Dios, magsimba sa Dios kauban sa mga katawhan, ug mao nay makita nato sa Revelations 15:7 verse 15 to 17. Ang giingon dito kay mao kini ang hinungdan nga sila anaa sa atubangan sa trono sa Dios ug nagsimba sila kaniya adlaw ug gabii sa iyang templo. Siya nga naglingkod atubangan sa trono, magabukhad sa iyang barong-barong ngadto kanila. Dili na sila gutumon pag-usab, ni dili na sila uhawon pag-usab. Kay ang adlaw dili na makapaso kanila, ni bisan unsang kainit makasunog. Kaya ang nating karnero sa taliwala sa trono mao ang ilang magbalantay ug siya ang magagiya kanila sa kanila sa tuburan sa kinabuhi, sa tubig sa kinabuhi. Og ang Dios magapahid sa matag luha gikan sa ilang mga mata. Wow. Ninduta sa bag-ong langit ug bag-ong yuta diin ikaw mga kaigsuonan. Moabot ng higayon nga atubang sa trono sa Dios ikaw magasimba. Diin ma-enjoy nimo ang presensya sa Dios, atubangan, dili na gutomon, dili na wala ni adlaw nga mo sakit di init kay sa kalibutan, no? Labi na karon no, murag na feel na ginako. Pero dito wala na kainit. Nagkinabuhi nga balaan, nagsimba sa Dios nga balaan, sama sa giingon sa mga anghel, Holy, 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 the Lord God Almighty. Balaan, balaan ang Dios. Karon, ma-enjoy ba na sa mga dili balaan? Makasimba ba? Makaatubang ba sa usa ka balaan nga Dios ang mga dili balaan? Dili gyud. Dili gyud. Dito sa langit, diin ang pagkabalaan na wala dito'y beer house, walay sugalan, walay inuman nga lugar dito, walay diskuhan, walay pornography, walay entertainment dito. Diin na dito mga malaswa, walay ingana, walay entertainment. Naa dito ang pagkabalaan, ang pagsimba sa Dios nga balaan. Mao lamang gid kana. Ug i-enjoy nimo ang iyang presensya hantod sa kanturan. Samtang ang Dios magpabilin. Ang Dios dili siya wala siya kinutuban. Bot pasabot kung makig-uban ka sa Dios, ang kinabuhi nimo eternal. Mao na nga giingon sa John 3:16. For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that all that believes in Him will not perish, but have eternal life. Eternal life. Eternal nga magkinabuhi, nga balaan, at tubangan sa Dios. Mao ka na, ang iyahang katuyuan. Karon ang objection, kini ang pangutana. Di ba nag-ingon ka nga, ang pagkamatarong, sa usa ka Kristohanon, dili pinaagi sa pagkamatarong sa usa ka Kristohanon makapuyo tag langit, di ba?
Dili man sa atong pagkamatarong nga makapuyo tag langit. No? Yes. Manang giingon ako ganinang sa pagkamatarong lamang ni Kristo Jesus. Ang ebanghelyo nag-ingon nga kita gimatarong sa Dios sa atubangan niya kung kita makasulod makapuyo sa langit. Fit to heaven. Pero kinahanglan usab ta mahimong balaan para makapuyo ta didto. Usa ka tan-aw na to ang giingon sa Roma 6:22 to 23. Romans 6 verse 22 to 23. Ingon ito, apan karon nga nahimo na kamong gawasnon gikan sa sala ug nailipon na sa Dios. Okay. Ang giingon ni Pablo karon, sa diha nga gimatarong na ta, no? I-justify na ta. Karon nahimo na kamong gawasnon, free na ta, right? Gawasnon. Gawasnon na sa sala ug naulipon na sa Dios. Naangko na ninyo ang inyong bunga alang sa pagkabalaan. Ang sangputanan mao ang kinabuhing walay katapusan, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo Jesus. Nga kaigsuonan. Need nato ang righteousness, but also kinahanglan nato ang holiness. Kay mao kana ang resulta nga naangko nato gikan sa Dios. Ang pagkabalaan, sanctification, no. Definite sa na mga klase-klaseng pagka kanang gitawag og sanctification. Una, definitive sanctification. Kaduha, progressive sanctification or experimental sanctification. O ikatulo, ang manikto na gyud sa glorified, no, ito sa eternal sanctification sa langit. Sa diha nga nituo ta kang Kristo Jesus, nakaangko na ta sa pagkabalaan. Okay? Pero kana nga pagkabalaan moabot sa ikaduha, mao katong ang progressive o hinay-hinay, no? Di na sa hinay-hinay nga pagkabalaan o progressive, hantod moabot na gyud sa insakto 100% nga holiness. Ang Kristiyanon makasala gihapon. Oo. Magkinabuhi gihapon nga dili balaan. Oo. Makasala gihapon pero ang Ginoo mo sanctify. Pinaagis pod sa mga means of grace nga giandam niya, gi-provide niya mao ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kaya ang giingon sa John 17:17, sanctify them in thy truth, your word is truth. So pinaagi ra gyud sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, makaangkon ta sa hinahinay nga pagkabalaan o gatong tumanon ang mao nga nakasulat. Ang giingon sa verse 22, ang outcome sa pagkabalaan mao kini ang makapagawas ka nato gikan sa pagkaulipon sa sala. Ug tungod sa sa pagkamatarong sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa matag usa, we are now free from the bondage of sin. Dili na ta kontrol sa sala, kundi kontrol na kita sa Dios. No? Wala pa nagpasabot nga makasulod ta sa langit pinaagi sa tong own holiness, but the holiness of God. Kaya giingon diri sa verse 23, free gift. Klaro, no? Dili na sa atong pagpaningkamot. Libre gihapon na nga gasa sa Dios. Na example din, illustration. Ang usa ka leprosy nga tao nasakit nga lepros o sanlahon, no? Ang sanglahon freely given a right to dwell in a castle with the king and his servants. He does not have to merit that right. That was freely given to him. However, this leper will also have to be treated from his leprosy so that he will be made fit to dwell in the castle. Nausap kag tao nga sanglahon, ili man na sila pwede nga magpuyo kauban sa mga tao, no? Yes, kung ang usa ka hari maingon siya nga sige papuy-an na din pero wala pa nagpasabot na nga sagdahan na po na niya. Iyahan ang ayuhon, iyahan ang itreat, iyahan ang atimanon para mahimong maayos siya sa hinay-hinay
maayo, matambalan o makapuyo na, no? Makapuyo na sa mga kastilyo o castle. So kani ang dako nga pangutana dinhi. Can you by your own strength and power become holy? Apart from Christ, imposible. Balikan nako. Gawas kang Kristo Jesus, dili nimo kayang magkinabuhi nga balaan. Okay? Ang una-una sa uban, ang kinahanglan ta magkinabuhing balaan sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Maglikay sa sala, di mo inom, di manigarilyo, dili mo tan-aw, dili mo na kaya. Kinahanglan nimo si Kristo Jesus ug ang iyang mga pulong aron makayanan nimo. Imposible kayo nga mabuhat nimo ang pagkabalaan apart from Christ. Tanawa ang mga Pariseo. Nahimo silang balaan, silang kaugalingon. Manghinaw bago mukaon. No? Daghan ka sila og mga pangbuhaton nga mga pamaagi para mahimong balaan. Pati silahang sininaan, silahang gawi. Nay mga Pariseo ron sa karon nga mga panahon nga balaan rag Domingo pero Lunes hangtod Sabado bala. No? Bala, layan. Bala, bula na. Kani mga Pariseo nagapasting. Diba? Naghimo sa mga Old Testament religious rites. Pero sa atubangan sa Ginoo ang giingon ni Kristo Jesus, kamong mga Pariseo like whitewashed tomb. Nindot tan-awon nga mga pansyon, murag pansyon ba? Pero sa sulod sa ilalom ni ana nga pansyon, bukog og nagdugta og giulod nga patay. Sa mga mata sa mga tao matbalaan, sa sinultihan balaan, sa gawi balaan, pero sa sulod patay. Dili ingana dapat mga kaigsunan. Sa atubangan sa Ginoo balaan ta pinaagi kang Kristo Jesus ug magkinabuhi ta atubangan sa mata sa kalibutan ug pagkabalaan usab. Di na to kalimtan. Kung gusto ta maagtog langit, kinahanglan magkinabuhi tang balaan. Ug dili sa atong kaugalingong pagkabalaan ha. Pagkabalaan nga libre nga gasa sa Ginoo. Aro ba nga masabtan nato? Okay. Basahon nato ang Jeremiah 17 verse 9. Ang atong kasing-kasing limbungan. No? Karon tinuod gyud na. Kini atong kasing-kasing limbungan. Ang kasing-kasing mao ang labing limbungan sa tanan. Usa kini kabalatian kinsa man ang makasabot niini. Nga kaigsunan, ang tao nga nangabit, no? Pwede siya muundang sa usa ka adulterous nga mga relasyon. Okay? Pero dili niya mausab ang disposition sa kasing-kasing. Tama ba? Kadung na magtao nga nay kalaguyo. Siyang nasakpan siya. Nagmahay siya. Naay mga consequences siyang kinabuhi nga nahitabo. Motong hinungdan nga maingon na gid siya di na gid nako ni otrohon. Tungod sa akong pagpangalunya o sa pagpangabit, naguba akong pamilya, nawala akong negosyo, naguba akong kinabuhi, di na jud ko mo otro ana. Pero ang kasing-kasing maura gihapon, naara gyapon ang disposition sa kasing-kasing. Kaya ang giingon ni Kristo Jesus, kung ikaw nagtanaw sa usa ka babae nga ana ay kaibog din sa sulod nimo, which is we are more guilty niini. Kinaamon tay mga mata. Napagitay kasing-kasing nga limbungan. No? Nakapanapaw kita tubangan sa Dios. No? Nakapanapaw na ta. Kinsa may makakaya ana? Nga kaigsunan. Ang kawatan, pwede mo undang nas pagpangawat kung mapriso siya. Siyempre, napriso naman siya. Kung saan na niya pagpangawat karon. Pero naagi hapon ang pagkahakog
Di lagi kawatan pero hakog man. Kanang hakog bitaw bisag gusto nimo kabuton tanan nga butang nga gusto nga naa sa imong huna. Pero wala, hindi man nimo kaya. Ang tawagan ng kahakog. Okay man ang mag-wish-wish. Pero kanunay na lang sa unahuna nga bisag naa na di ka pa makontento. Gisa may nangandoy balay. Okay ra jud kaya mapuyo sa kog balay nga bahala gamay lang basta nindot lang ang pagpuyo analay kalinaw. Pero sa dihang nanay balay padak-an na to ni. Dak-an na to ni. Mangutang na pod siguro. Ano na pod i-double magkahuman nga naana yung pangandoy niya wag yapay kalipay. Hinumdum mo atong taong buang-buang, dato nga buang-buang. Naanagay siya negosyo, lambo na kayo siya business, niingon siya. Oh, kalag ko, di ba? Bago siya niingon na to, nasa plano nga, iyahang gubaon ang iyahang budiga o maghimo siyang mas dako pa nga budiga para kasudlan sa iyahang mga bandi, iyahang mga resources. Niingon niya, oh, kalag ko, pagkaon, pagsadya, pag-inom. Pero giingon sa Ginoo buang-buang karon nga gabi ikuhaon ka. Ang tao wala gyud pagkakontento. Bisag dili mangawat pero kubitos ang kasing-kasing. Kani posible nga ang tao usab musimba. Okay? Musimba pero ang kasing-kasing wa ganahi. Mo na problema sa heart, no? Salamat sa Ginoo. Napoy mga tao pod nga di makaagtog simbahan pero naay desire sa kasing-kasing makaagtog simbahan. Napoy uban nga naana sa simbahan pero naay desire nga unta ay mga human na unta ni. No, grabe gid kapag kuaning kasing-kasing nato mo nang kinahanglan gini ibalaan. Nahanglan gini nga usabon. Kinahanglan gid ni nga i-mortify ang sala nga naan ini mao kana usapod nga proseso sa pagkabalaan mo ang pagpatay sa sala nga naa dinhi sa tuang kinabuhi. Inyong pa ni John Owen, kung dili nimo patyon ang imuhang sala, ang sala mo patay dinha nimo. Kung dili ka ang maantigo manglimpyo sa palibot sa imong balay na ala isa kasagbot, yung tubo, okay, gamay raman na. Pagka buntang na po, pagka ugma, kita na po nimo, okay. Hanap pinanubo ng kuan. Hantod nga, daghan na kaayo, nagkapulike na ka, mang-hire na ka, o tig pananggot. Para lang yung malimpiyuhan, ingana na. Dapat mga kaigsuunan, para masanctify ta kanunay, kinahanglan nga na matag turok nga sala dinhi sa tuang kinabuhi at tuagin ang patyon diretso. Dili man mo na sa mapatay kay naa na po'y bagong sala nga mo ulbo. Ang pagmortify sa sala mga kaigsuunan sa mga mura sa imong gilansang nga hinahinay siyang mamatay dinha sa imuhang kinabuhi. Ang taong gilansang sa diyang si Kristo gilansang wala pa siya namatay dayon pero naginahinay siya og kamatay. Ang sala nga gilansang uban kang Kristo Jesus iyahan ang gibayaran apil na natay mga personal nga mga sala nga ato ang na dapat patyon as process ato ang sanctification hantod nga mamatay siya. Kinahanglan nato si Kristo Jesus sa pagkinabuhi nga balaan kay si Kristo Jesus mao ang ato ang pagkabalaan. Okay? Tungod niya nakabaton tiya og kaluwasan kag gawas no na kita dinha sa sala. Kabalo mo sa giingon ni Kristo Jesus nga kung kita magkinabuhi dinha sa pagpakasala. Kabalot ta nga sala pero ato ang gibuhat. Ilipon og ilalom ta sa sala. Mo ni mabasa nato sa John 8:34. Si Jesus mitubag kanila sa pagkatinuod ako musulti kaninyo. Ang matag usa nga nagabuhat og sala ulipon sa sala. Okay? Klaro no? Mga kaigsunan, si Kristo na mismo nag-ingon. Ang giingon din sa John 6:22 apan karon Romans 6:22. Romans 6:22.
Apan karon nga nahimo na kamong gawas nung gikan sa sala, na ulipon na sa Dios. Naangko na ninyo yung bunga sa pagkabalaan, nga ang sagputanan mo ang kinabuhing walay katapusan. Kung kita ilalom sa sala, giingon sa John 8:44, tungod kinagabuhat ang sala, ulipon ta sa sala. Pero dili na ta ulipon sa sala, ulipon na ta sa Dios. Mga kaigsunan, ulipon na ta sa Dios, hinumduman nato. Kang Kristo lamang ta makabaton og kusog para sa pagkinabuhi nga balaan. No? Mo nang giingon sa Philippians 4:13, mahimo nako ang tanang butang pinaagi kaniya nga nagalig-on kanako. I can do all things through Christ who strengthens me. Dili nimo kaya ang pagmortify sa sala. Dili nimo kaya ang pagkinabuhi nga balaan. Gawas kang Kristo Jesus, makaya nimo. Pinaagi sa iyahang tabang. Ibutang nato sa tungunahuna nga tungod niya nahimo tang balaan. Ug nagkinabuhi na ta dapat nga balaan ining kalibutan. Dili man nga naka perfect. Mga kaigsonan, karohon ako sa inyo ha, walay perpekto. Pero wala po'y perpekto kung makasulod sa langit. Mao nang kinahanglan to si Kristo kasi siya lamang ang pagkabalaan nga atong gikinahanglan atubangan sa Dios. Ikaduha nga akong klarohon. Dili na to ma-achieve dinhi sa kalibutan nga 100% nga pagkabalaan. Okay? Dili na to mabuhat dinhi sa kalibutan ang 100% nga pagkabalaan. Kay nakig-uban pa man gihapon tani ini nga lawas nga mao nga usak ka ulipon usab. Mao usab nga lawas nga wretched nga ingon pa ni Pablo. Oh wretched man that I am. Buhaton, dili niya mabuhat ang iyang gusto. Hinuon buhaton niya ang gusto siyang unod. Naapay sala niya ato ang kinahanglan nga patyon o kana nga trabaho hantod sa ato ang kamatayon. Nato nga pakigbugno. Baliko nato, si Kristo Jesus lamang gyud ang pagkabalaan. Ug makaya nato nga mahimong balaan dira sa process sa progressive nga sanctification, pinaagi sa iyang kusog nga ihatag kanato. Although niya kinabuhi, di kita mahimong holy. Pero ang giingon sa 1 John 3:2-3, hinigugma karon kita mga anak sa Dios o kini wala pagipadayag kung kinsa kita sa umaabot. Kita nasayod nga sa dihang si Kristo mo pakita, kita may sama kaniya. Kay kita makakita kaniya kung unsa gayod siya. Ang matag usa nga anaa niini nga pagsalig mahitungod sa umaabot, mututok kaniya, muputli sa iyang kaugalingon sa mga siya putli. Klaro kaayo nga pagkapadayag mga kaigsuonan. Kita mga anak na sa Dios. Ug si Kristo Jesus makita na nato dina sa iyang pagkabalaan. Kay kita may sama naman kaniya. Mao nga kay naa pa man ta niining kalibutan ug umaabot pa man kadto, mong gingon dinhi pag muputli. Pagputli kita sa atong kaugalingon sa mga siya putli. Ang matag usa nga naa niini nga pagsalig, gingon pa niya. Mututok kaniya. Muputli sa iyang kaugalingon sama sa nga siya putli. At tuwa giday nga balaanon na ato ang kaugalingon mga kaigsuonan. Oo, trabaho nato ang pagkabalaan. Trabahoon nato ang mao nga trabaho kay nangandam kita sa pag-atubang sa Dios. Nangandam kita dikto sa maong giandam sa Dios nga bagong langit na bagong yuta, makig-uban na kita ngadto kaniya. Pero samtang naapa ta niini nga kalibutan, sa diha nga nahimo tang Kristohanon, dapat ato ang kinabuhi anam-anam ngadto sa pagkabalaan. Dili kay nagpalayo na hinuon. Nagkinabuhi na noon nga dili balaan. Hinumduman nato kung aduna kay pagsalig niini nga kamatuoran nga si Kristo Jesus, makita na nimo dinha sa imong mga mata kung imuha ka ng gilauman.
pag kinabuhi nga putli dinha sa imong kaugalingon. I-purify ang imong kaugalingon. Pero dili nimo na ma-perfect, kay dikto ra nimo ma-perfect na sa diha nga kuhaon na ka sa Dios nini nga kalibutan ug dad-on dito sa pagmulangit pagmungita. Kay siya naman ang atoang pagkabalaan. So kana lang sa atong isgutan, pero sa katapusan atong basahon ang giingon din sa 1 Corinthians 1:30. Unang Korinto 1:30. Tungod sa gibuhat sa Dios, anaa na kamo kang Kristo Jesus, nga mahimo natong kaalam sa Dios, nahimo siyang atong pagkamatarong, pagkabalaan o pagkatinubos. Isgutan na to sunod mga kaigsoon ang pagkatinubos sa karon ang katulang sa pagkabalaan. So, mao kadto. Isip application, una nga ibutang nato sa itong kasing-kasing ha, na di na to kaya ang pagkabalaan sa itong kaugalingon. Siya lamang gid atong pagkabalaan. Tungod na sa iyang gibuhat dinhi sa itong kinabuhi. Pero naa kay partisipasyon ni ana sa mga Kristohanon ha. Imuhang ipatyon ang sala nga naa sulod nimo. Pag kinabuhi nga ato balaan at tubangan sa Dios. Unsaon man na ang pulong sa Ginoo imuhang ikinabuhi. Kay giingon ni Kristo Jesus, mahimo lamang tang balaan pinaagi sa iyang mga pulong. Okay? John 17:17, sanctify them in thy truth, your word is truth. Gihatag sa Ginoo dinhi kanato ang iyang pulong aron kana ato ang ikinabuhi basahon og sabton ug tun-an aron nga sundon nato ang nakasulat niini ug pinaagi niya na magkinabuhi na tang balaan. Mao kana ang atoang buhaton. Lisod biya ang pagkinabuhi nga balaan, daghan kag mga idil nga sala sa imong kinabuhi. Na kay sala nga kana bitong pagkatirang, kana bitong kinabuhi sa uban imuhang hilabtan, dad-on nimo dito sa lingan nimo. Sala na kinahanglan na siyang patyon. Kay kung dili nimo na patyon dikto ka itambog sa linaw nga kalayo. Kanang pagka-gossiper. Kanang tao bitaw nga naanad na sa pagkabakakon. White lies man na o si tawag ana. Itsa na nga to sa linaw ng kalayo. Kinahanglan nga patyo na, kinahanglan usabo na. Kanang mga habits nato, i-notify nato na ato ng tan-awon, atuan ng idil. Natay mga personal sins. Kana bitawng mutanaw babae. Wala may gibuhat noon, tanaw lang. Pero nakasala na taana. Kaya nga tong kasing-kasing, malimbungon na. Mga kaigsuonan, makasala gyapon ta ni ana, pero kinala na to anang patyon. Nanglan makinabuhi tao, ban sa tabang sa Ginoo pinagis ng kusog. Alang ni adto mga wala pa kay Kristo Jesus. Bisan unsaon ninyong pagkabalaan, dili ginagihapon dawaton. Nahimo lamang gid kamong mga Pariseo. Sa tubangan sa tawo, mura og nindot nga pansyon pero sa ilalom nagbukog patay giulod. Wala pa ka kay Kristo Jesus. Ang imong buhaton, tuuhi ang ebanghelyo nga si Kristo namatay dito sa krus, nabanhaw alang sa pagbayad sa ato ang mga sala. Sa ligi si Kristo Jesus lamang, kay kang Kristo Jesus lamang gid kini matagamtaman nga pagkabalaan. O pinaagi sa pagtuo lamang ngadto kaniya makabaton ka sa pagkamatarong o pagkabalaan. Dili sa imong kaugalingon. Dili ang paghimo og New Year's resolution. Dili ang pagkontrol o pagpugos sa kaugalingon sa pagpinitensya kung makasala. Imong putlon na imong kamot, imong tanggalon imong mata. Yes, mo na giingon ni Kristo Jesus pero ayon na iliteral. Bisig putlon na nimo imong tiil, putlon na nimo imong kamot. Unya karon kay na pa man kay isa ka mata na bilin. Tanggalon na pud nimo na. Wala na kay mata. So, mo to ang ako ang hagit sa mga wala pa kang nagtuo kay Kristo Jesus. Ang pagabalaan maangkon lang pinaagi niya. Kung gusto mong puyo og langit, kinahanglan magkinabuhi mong balaan. Pero dili ninyo kaya ang pagkabalaan gawas ang Kristo Jesus kasi Kristo Jesus mao pagkabalaan. So, nabatay mga pangutana,
mga clarification,